Maayong adlaw kanya yung tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa akong codename nga Petron. Sa 67 anyos. Pero muduha pa ko og tennis. Taga Cagayan de Oro City ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga nahadlo ko nga dili na ko makaduwa sa akong hilig nga tenis. Aron ninyo hisabtan, sugdon ko niadtong 2017. Ingon ini ang mga panghitabo. Buang ha. Naunsa man ni akong ihi. Uy. Nga may sagol dugo man ni. Naunsa man ni kaya ko? Mahadlok pa kumusulti sa akong pamilya kay basig babala ka sila o basin unsa ilang mahuna-huna na ako. Asa man ko mangayog opinion ini ha? Kung unsa man ni? Oh, Petron, niyaman lagi ka. Duwa tag tennis ron. Kinaunsa man jay ka. Wa nga pre. May sagol mang dugo ang akong ihi. Uy, unsa? Unsa man ka ni pre no? Wa sa kumusulti sa akong pamilya kay basin og mabala ka unya sila. Murag, nakasuwayan na ang kanhi ko kauban sa akong trabaho, pre. Wara man to siya magpa-check up og doktor. Di unsa raman niya pre? Inom na siya ng mga herbal-herbal nga tanom, pre. Sama sa tanglad, kamunggay, undod sa kapayas, o dahon sa sabana. Lagaon, unya, mao iyang gihinubig. Unya naayos siya. Oh, naayo yun siguro, pre. Kay nagkita pa mining bag-ulang. Abuhi pa man. Ay, ayata akong pagkatawa pre. Nabala ka baya ko ini? Dili ko makasumbong sa kong pamilya kay mabala ka lagi ko. Basig, unsay lay kasulti, niya mabala ka sila. Ay, suwayi lang na, pre. Awa man kay kontra, pre, kay herbal man ang mga daon-dahon naman na god. Dili man na kinahanglang ristahan ka na sa doktor. Suwayi lang na. Magkaligaw la sa ako ang internet samtang nagtatang ko sa akong gilaga nga mga daon-dahon. Aron mao ko na akong ihinubig. Mag-search lang ko din sa internet kung unsa ni akong gibati. Kung si angay akong buhaton. Blood in urine male. Oh. Uy. Posibleng kanser ni. Kakuyaw pa din akong kipati. Pa, ano sa magitakang ni mo? Ha? Ayaw na kilapti ha, Laylay. At ako na tambal. Ha? Tambal? Pinasan di ka pa? Ha? May gibati ka? Wa man anak. Kuan lagi ni. Onya, nga nung nagluto ka man aning tambal? Nagluto ba, uy? Naglaga ko. Mga dahon-dahon rana. Ano mo akong ihinubig. Kay? Basta lang. Kuan lang. Pang-herbal ragod. Dautan bagod na. Pagsulti ragos tinuod pa? May gibati ka? Ha? Tuig 2017 to nga una na ko nga nangihi nga may sagol nga dugo. May nagtambag na ako nga moinom og herbal. Maglaga lang kuno ko og mga dahon-dahon sama sa tangad, kamunggay, nya udlot sa kapayas ug dahon sa sabana. Mao ya kong gihinubig. Og tuod man
Sa upat ka buwan akong ininom og herbal, nawa lagi ang pag-ihi nako og dugo. Nalipay ko. Apan, pagtuig 2019, mibalik man. May sagol lang nga dugo ang akong ihi. Mao nga nagpa-doktor na gid ko. Og unya, Sa imo maning prostate. unsa dok? Kay nausa man di akong prostate dok. Posibleng nag-enlarge kini. Delikado ba na dok? Dili pa ko makaingon nga delikado ba gyud. Ato una ning i-biopsy ang imong prostate aron ato gyud masuta kung unsa kini kadelikado nga nag-bleeding naman. Oh, sige dok. Maayo lang unta kung okay lang ang resulta. Aniyan ang result sa imong biopsy, sir. Unsa may resulta dok? May infection ang imong prostate. Maayo kay infection lang. Resetahan natin kag antibiotic. Ay, salamat. Salamat kay taon dok. Ang imong tambal pa, nainom na nimo? Oh, mananak. Unya, kumusta naman ang imong gipati, ha? Ni arang-arang bang gitumaran nimo og antibiotic? Oo, anak. Murag maayo na gid ang akong infection nga may gitumar akong tambal. Kay wala may sagol dugo ang akong ihi kaloy sa Ginoo. Bentag din na to mabalik ang imong gibati pa, uy. Aron di na ta mabalaka. Tiwas sabi ko'y pagtumar ng imong antibiotic, ha? Dili kay di na sa pamutumar kay wa na kay gibati. Oo, unak oy. Kay mao may instruction sa doktor nga tiwason gyud kuno nako sa pagtumar ang iyang grisita nga tambal aron di na mabalik ang infection sa akong prostate. Kay nga naman maglisod man ko sa pagpangihi. Naunsa na masab ka kining akong prostate. Nihubag ang imong prostate. Unsa? Uy, nihubag dok? Mao kanay nakita sa imong ultrasound. O kay maglisod man kag pangihi, i-catheter ka. Kanuo ko. O nga akong advice aning paghubag sa imong prostate, operahan kini o tangtangon ang hubag. Unsa? Kining gusto ka itang mamaayo. Gusto unta ko nga magpa-opera. Apan nabalaka ang akong pamilya nga basin sa akong edad nga 67 anyos, dili na ko makaya nga operahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Una pangutana, tuig 2017 patong may sagol dugo ang akong ihi. Mao ba di katuy unang simptoma nga mag-enlarge ang akong prostate? Apan nganong infection man ang unang gi-diagnose sa doktor nako? Ikaduhang pangutana, feeling ako na ayon ako sa infeksyon sa akong prostate tungod sa mga antibiotic nga akong gipangtumar. Apan posible ba di ay ning mubalik o mihubag na mahinuon ang akong prostate? Ikatulong pangutana, mao'y advice sa doktor nga operahan ko og kuhaon ang hubag sa akong prostate. Kay og dili kuhaon, dili sa matangtang ang akong kateter, kay dili lagi ko kaihi. Sa 67 anyos na ko, makaya pa ka na ko kung operahan ko. Ikaupat og katapusan, kung maoperahan ko, wa na ba'y puruhan nga mubalik paghubag ang akong prostate? Makaduwa na ba ko og balik og tinis? Kay og magsigigid ko kog inom og tambal, basin maapektaran na hinuon ko og akong kidney. Tinuod ba? Palihog, tabangi og tabagi ko. Kini ang akong suliran, Petron,
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sabak ko si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, ako motambag sa mga medical problem. Kay psychiatrist man ako motambag sa mga psychological, emotional ug behavioral nga mga problema. Tungod kay usa man ako ka drug addiction specialist, ako motambag sa mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas. Daghang pamaagi mamili ila mo unsaon sa pagpadala sa iyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede ka ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O driba sa mong batan sa 3rd floor, UCR, Martinez Bilingos Mia Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga, to be brave is to love unconditionally without expecting anything in return. Mao kuno na definition sa love. Bahala dili mo reciprocate. One way ticket pirme. Okay ra ma-happy ra man ka. Alright? Standby mo mga sukitig paminaw kay mobalik ni kahuman ani nga pahinumdom. Cagayan de Oro City, sa kini siya ka tennis player. So I hope makadula tag tennis Petron na. Di na wala bit ako nag tennis, no? Mahadlok siya nga dili na makatennis. Ayaw kadlok, balik na lagi po ning imong bakad ug forhan Petron ha. Kung sa dili pa na ko'y tubago ng mga pangutanan ni Petron, sabay ako makaila sa Cagayan de Oro City, no? Dol-dol dia, no? Dr. Leo Ramirez, musta naman kabay? Bitahan niya may anang imong payag nga imong gipost sa Facebook. Nindog-dindot na dahil sa Distambayan na. Si kisa tingan na to Galulo, Kistito Galulo Cagayan de Oro City. O mga estudyante na to dia sa Xavier University, no? Akong mga intern sa una dia, no? Taghan kay mo dia, no? Mga Dinsing family dia sa Bukidnon ug dia sa Zamboanga, basta all over the Mindanao, ha? Maayong adlaw niyong tanan diya, no? Dili lang nako daghanon ning akong greetings kay para daghan tag time nga mo discuss ano yung problema ni Petron nga nahadlok in town ug di na siya makadulag tinis, no? Ato lang paning kamutan jud nga taga-agalibyo nimong problema Petron, no? So unang pangutana ni Petron, 217 patong may sagol dugo ang akong ihi. Mao ba di ay kadtoy unang sintomas nga nag-enlarge na ang akong prostate? Apan nga nung infection man ang unang diagnosis sa akong doktor. So, maogi na ang usa sa mga magmawaligi na problema pag-ihi. Ako lang ning i-discuss unya ang mga simptoma Petron ha para na-continuity akong diskusyon. Infection ang diagnosis sa mga doktor diya sa inyo sa Cagayan. Pwede masanig urinary tract infection, pwede sag na problema sa prostate, no? Kaduhang pangutana, feeling nako na ako infection sa akong prostate, makalagi na to, tungod sa antibiotic ng akong ipangtumar. Apan posible ba di ay nang mubalik og nihubag na noon ang akong prostate, no? Agato antibiotic mo to'y purpose nga no nga para nga dili na mo grabe ang enlargement sa imong prostate, no? Gahanan man gud. This prostate enlargement will happen to almost every lalaki, ha? Binag mo edad-edara na, no? Senior citizen na, expected na nga dako ang prostate, no? Although ang rason ani is dili kay klaro, but this has something to do with aging, ang atong mga apel ko ana, testicular cells medyo maapektuhan na sad. Ang testosterone level nimo, kining male hormone nga testosterone, di na po kayo adequate kayo ang inon takadaghanon, no? Ako na gining i-discuss thoroughly after I read your last question Petron, no? Kaduhang pangutana, katulong pangutana. May advice ang ako maoy advice sa doktor nga operahan kuno kuhaon hubag sa akong prostate ug dili kuno kuhaon dili sab matangtang ang akong catheter kay dili lagi ko kaihi. 67 years old nako makaya pa ka nako kung operahan ko. Na ako'y nabasahan Petron nga libro, Old Age Begins at 80 years old. At 67, di pa ka old. Kay 80 man magsugod ang kanang tiguang na.
So katong 79 paubos, di pa natiguang, di pa natigulang. So makabalik pa kag ibong mga usual nga mga gimbuhaton after the operation, ha. O, tumana lang ang ingnon ta advice sa imong urologist man kasagaran ani nga mo kuan ani, mo atiman ani mga problemahan basta mga prostate na gani, mga ihi nga mga problema, no? Okay, kaupat ug katapusan nga pangutan na operahanan ko, wala bagay puruhan nga mubalik paghubag ang akong prostate, makaduwa pa ba kung di balik kong dinis. Believe kay ko di mo na, pareha kitang hilig ani Petron, no? Ang butong nagkaabot ba itong mga interclub tournament sa una. Ako adik ko, Dr. Rene Obra, na-adik ko ng tennis po sa una. Bigyan ko maayo kayo, pero napo ko'y mapildi, oy. So, pareha kitang hilig, no? Makabalik ang tennis. Kaya magsige good kuno ko og inom og tambal basin maapektuhan noon ang akong kidney. Tinuod ba? You need to have a medical clearance, no? You need to have medical clearance. There will be medicine for the prostate, no? So mga nga kining prostate magod akong balikon, mo enlarge ni siya. Gitawag nila mo og benign prostatic hyperplasia. Benign prostatic hyperplasia. Naani siya sa tanan mahitabo sa almost tanang lalaki. Dili nabot pasabot Petron nga cancerous na siya, ha. Unsa may mga simptoma kung naa kanang problema, magsige kag ihi, nya naay dugo ang imong ihi. Kamo to imong giingon usa nimong mangutana. Naay dugo ang imong ihi, ang imong semen sa imong semen ba every time na kay ejaculation, sometimes nasa dugo. Unya sakit inag-ejaculation nimo, ha. Ejaculation, ha. I hope you understand what ejaculation is, ha. Something to do with sexual activity, ha. Unya murag di ka kasabot, manghawoy kuan ang imong likod, ha. Imong diha sa imong paa, manghawoy pa murag mukaging sakit nga ang imong ihi. Kanabang dili ba pareha ba normal bitaw nga ditso ang paggawas, maputol-putol, maputol-putol, no? So mao na ang inunta kanang kalimadon nga na kay problema aning prostate, no? So unsa ngano mahitabo man because ang ato magong prostate gland nga naa siya nakuan nagdapita sa atong pelvic area. Kung mudako di siya Petron, mo push mo gunay mo pressure na siya sa imong urinary bladder ug urethra. As we all know kining atong urinary bladder mao man ni punduhanan sa ang kining urethra mao ni siya tube, murag hose bas tubig ba. Asa mo agi ang ihi. So kung mag-pressure ni siya, nagdako ang imong prostate gland, o nang maka-experience ka kato akong giingon nimo nga sakit, magtuto ay mong ihi, sige kang kahiyon, ginagmay sige. So unsa may buhaton? So para kadili po malabian po ning imong problema Petron nga magbalik kag duwag tinis, avoid na lang inom dag mga beer, galan na ba sa mga tennis player kay bawg gyud ani mga beer drinker na including Dr. Obra. Ray na hinay na karon. Kay mga monggo po na atong lingaw, no, every time nga mahuman og tennis inom dag beer. So avoid na lang ako kung maingon nga ayaw na, pero minimize. Nga kanang mga tamis-tamis, kanang mga caffeine, avoid ka na as much as possible. Kanya, remember nga, kung nakay urge ka pangihi, ayaw gula taog dugay, ayaw pugungi. Ihi, kinain ka, bahala nagdiha na sa against the wall. Dili makunan against the law ng mangihi, kadadapisdan, against the tree. Against the grasses. Basta asa ka, naisi, mas maayo. And then, nanglan nga, you have to avoid ka ng mga seafoods, kuha na siya, dili mayo. Mga scallop, mga lambay, mga lobster, mga narba na ganda sa inyo sa Mindanao, no? So urologist ang doktor nga mo atiman ni aning imong problema Petron. I'm not sure kung naay ay dako man kay nang sugdan ng Cagayan de Oro, dako kay na. So duol pa na dia sa Bukidnon, nindot kay na yung lugar dia. So laser surgery ang paghimuon sa urologist ni ani para nga matangtang na nimong kateter, numdumin ko sa akong igagaw nga maulgi po ni problema ingon ani. Iyang doktor din sa Cebu, si Dr. Iking Tinasas, no? Ingon si Dr. Tinasas nga, taoran yung kasi og uret kanang kateter hangtod nga maoperahan ning kuan kay og dili magtuto lagi barasing pag kayo nakas sa grupo niya. Manimaw kang ihi, no? So unsa may inunta pagkakuanon, naabay ani siya na mga inunta remedyo,
ha? Nga dili ko kay ni siya mo grabe. Na may mga tambal niya ni ha. Mo recommend ko og inom kag mga garlic, mga ginger, kay mga tabang ni siya. O nya, kung mahimo lang, wa kay hot and cold da sa inyo da sa Cagayan de Oro City, mag-improvise lang kog ka kanang bugnaw nga tubig, mag-init ka sa katakuri nga tubig imong sa gulon. Mo na imong ikuan, murag mo humul-humul ka lang mga 20 minutes ayon kung palabi ipon, ha? Unya walking ka, jogging, swimming. Tennis is recommended, ha? Mamayo mo dula ka kay gamay movement ba. Dili ko mo advise nga mo kaon kag itlog, ha? Ako balikon. Dili maayo nga mo kaon kag itlog. Why? Ang itlog magutaas na siya arachidonic acid. Unsa man ang arachidonic acid? Kini siya maka-increase na sa inflammation diha sa atong lawas kining arachidonic acid. Unya, maka-aggravate ni siya sa benign prostatic hyperplasia nga mga simptoma kato kung gipanghinganlan. So, unsa may maayong kanon mo na Petron sa Cagayan de Oro City? Pwede ka mo kaon og mainom og coconut oil. Sorry. Coconut water. Kaya bang sabaw sa butong ba? Ha? Mayang tagdool pa ka sa ilang Winnie Horos das pinamungan kadang tug butong sila. So coconut water, natural diuretic ng ganing coconut water. So sa may metabo, mo decrease ang posibilidad nga maka-develop og urinary tract infection o maka-reduce sa simptoma ni siya sa benign prostatic hyperplasia. Ha? Naapon ni ingnon ta mga tambal gyud na. Ako lang yung mention, although this will be more applicable sa atong mga medical students. Kining gitawag nato og alpha blocker inhibition, no? Alpha reductase inhibitors. Mungan lang kung mapipila ako, di po kayo ko inunta familiar yung kay nanay, kay dili ba ako urologist, na? Kining Proscar, finasteride. Onya kining Avodart, dutasteride. Mo na mga pangalan, ha? Pero kinahanglan mo duol gyud kag urologist kasi sila gay eksperto ni aning problema, ha? Ina lang doktor, i-refer ko sa Dr. Obra nga ay pa-examine. Kinahanglan na before I repeat, you will submit yourself for surgical intervention. Naagyud kay medical clearance, ha? Mama mo ginay. Kuan man na bisan ako gani opera bawal kong opera og katarak. Dili mo opera ang ophthalmologist sa akong katarak kung wala medical clearance. Kinahanglan imong blood sugar normal, kay ug taas imong blood sugar ang healing process questionable ba ya. So mao na ang inunta purpose sa medical clearance. So, uban pang mga impormasyon makuha sa laboratory. Moingon ang imong internal medicine doctor nga okay, cleared for surgery. Okay? So mao na ako'y katambang nimo Petron diha sa Cagayan de Oro City kay balukod dagang kay maayo modulag tennis da sa inyo. Ha? Ako tennis player ko pareha nimo. Dagdagan ng racket naguba na ko pero pag ipon ko ma-champion. Champion ko sa among club sa akong ka-level kadagana pero ako ma-champion sa Pilipinas. Di bitaw. Ano ko club level nga player, di ko city player. Club level lang lingaw-lingaw lagod na lubo-lubo ang bola, ano bitaw? Pero I hope we will meet in person, ha, kay pareha tag hilig tennis. Alright, so ngadto sa tanang mga tennis player na minaw nato nako karon, na edad nagkagtaas-taas, expected na nga modako ang prostate gland. Part of normal aging process because of atong testicular cells maapektuhan unya ang atong testosterone hormone lagi po na mausab ang kadaghanon. So I hope na kay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw Petron. Og ngadto sa libuan milyon sa laminaw nato sa programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa inyong makanunay pagpawinaw sa atong mga RBN program. Nagtaas kay tag rating dinhi sa atong lugar. Ato sa atong mga Islam brothers and sisters, assalamu alaikum. Maradaw Karadaw sa Surigao, ha? Mga Mundaya family da sa Puktoy, Surigao City. Musta naman da ma'am? Og ngadto sa atong mga libuan ka mga paminaw all over the world. Thank you very much. Hasta la vista. Bye-bye.